imong bayaan. Kagitutunog sa kamatayo, kapag kinabuhing walay katapusan. Magasimba sa imong bayaan. Kagitutunog sa kamatayo, kapag kinabuhing walay katapusan. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos nga tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas sa dili mo biya ug motalikod kanato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kaya ang pagsulay ikaw gustong pukana. Kapanayaw kamalaga, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi, kaya ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balahang kasulatan na butang may katapusan. Maayong hapon sa tanan ng ang oras karon is alas 4:41 sa Agaling Domingo sa bulan sa Mayo, igsoon lapit sa 5 na sa Mayo. Wala pag-uban-uban tani ning atag na ulapit sa kabunon ulo kanihang igsoon. Wala dito live kapag kay doon tayo giibati sa itong physical nga bahin. Isap na po kaya igsoon. So nag-atugan pinagdori yan yun nga ipasinati ang complete nga kayo ha. Sige lang kayo balik-balik sa CR kagabi di na ako nga pinabagulangan. Nakalagping kong Ginoo pagkapuntak ko kaya doon na tayo ulaton sa Sunday service o niya doon ako tayo ulaton diyan sa lapit sa kafe. Ang patagan pinagluri ang yun niya pagyasa na gihatagan tayo pagyasa bisan pa man sa atong nagibati sa physical nga kami. Pag-uban-uban sa mga kaigsunan, hiningatag na ulit sa karapunon. Ulong kaigsunan si Pastor Gideon, wasap
live also live meeting sa Bual ini mga dawa on air na to sila mauban sa atong General Station Manager kasi Reverend Kim Ryan Makasaon tumakarog sila sa Bual mga pinangga parang kahapon tunay minsan si Pastor Kim kung makaatulasag ko sa mga madapin although makaigsunan nilisag ko pwede nga makaatu tungod kay walay insakto nga papilis ang ako nga service na expert ko niya ano sa kamuto iulat pa sa mga lista o igsunan muna nga nilisag pwede kay sige kung ka-check ko yan naman kay nalakpan mga kaigsunan muna nga dapat magligay lang yun na halita magsaling mga igsunan mausap na ang angay na itong buhaton dapat doon na tayo pagligay. Ikaw ug ako igsuon, dili na ito pasangilan ang Diyos. Kamoy kita, mga abitaw ang Diyos. Ang problema kay waksan tayo pagligay. Naabitaw ang Diyos. Pero ang tao ay sudya busaran ang sandala. Pinaglumin, kitagaan kagkaalam kay balo. Aron ka mamalikay sa bisan unsa nga moabot ka nimo nga dili dapat nimo nga buhaton. Naa nimo ug naa nako ang lusyon. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Scientific 95.3 nga kanunay nagapaminaw sa Scientific 95.3. Manginaot ko ang kaigsunan pulong sa Dios maogoy ato nga gabayan maoy ato nga sumbanan aron ikaw o ako maglakaw nga adunay insakto nga giya sa pulo sa Ginoo. Ang atong bulaton dinhi buntag yun og hapon tungod kay doon na namo tayo pero atong giya sa dapit sa kawit sa panimalay ni Brother Mario Ede Sister Rosely. Dapat bidang glory na igsoon time welcome doon na po isimbahan siguro ilang yuta mo digoro hindi ipagagata sa pamagis Ginoo di lang uta magdali-dali kaya kasagaran magdali-dali desisyon makabali igsoon sa ngalan sa labing halangdong nga Diyos sa tipo persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Tito Canilario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon yan usab ang inyong ubos kalangan ubos nga higala sa kanginan nga mag-uban-uban initap na udapit sa kapunon naghatag ka nato happy Sunday everyone matapos sa kanato mga kaigsunan dapat doon na tayo panahon para sa Ginoo namatay panahon sa kalimutan panikamot mga kaigsunan pero panagtanan pwede na ito na biyaan ikaw o ako igsuon tanang mga butang nga ato ikaikan sa kalibutan dayan-dayan o bulak-bulak lang anak nimo aron ikaw o ako malipay pero bantay na dili ka maadik sa gitawang mga butang sa kalibutan. Ay kung maadik na gani ang tao sa mga butang sa kalibutan dili o dili na nakakuntinto sa bisan kung sa butang na naangko niya dili kalibutan. Tinuod nga dato o kalunahan kontinto ka na sa imong kahimtan makakaon ka katulos mo sa kaadlaw makapakaon ka sa imong mga anak makapabisti ka sa imong mga anak o ina igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban-uban o pag-ikuban karon kini sa Sign FM apit na gyud ang ato nga anniversary sa Sign FM 95.3. welcome magtanan magaisunan karon nga bulan orbit sa 16 adlaw kayo na Huwebes. Labi na unya sa Biyernes mga kaisunan usa kadako nga magpasalamat sa dapit sa Kabanbanan dita sa dapit sa Kabanbanan sa atong amigo nga igsoon nga si Pastor Rinaldo Cabanan dako pagpasalamat karong Biyernes sa Mayo mga pinangga mag-uban-uban ang tanan kapusa mag-abot dito sa baong napit sa dakong pagpasalamat tungod kay akong giulat ang response sa iyang anak kung pwede ba atong i-announce din sa FM Radio aron ang mga kaigsunan nga adunay pagplano sa pag-adto pag-fellowship sa maong pagpasalamat sa Pizza Gis diya gayon sa Kabanbanan sa gamit ni Pastor Rinaldo Cabanag mga kaigsunan. Unang pasalamatan ang Ginoo sa mga alagad sa Dios nga nagpapugihon o nagsakripisyo aron ang mga bisay sa Ginoo mapaabot o
pahidangat kayo sa nakalain mga nasyon mga pinagdan. Una nga tinig mga David everyday ano na yung doon nagpagpagandam alang sa dako nga celebration sa mga David. Ang atong General Station Manager Reverend Kim Ryan Pagkasahol tingali anapit sa 15 na sila diri aron sila mga panawayo sa atong insakto aron pagka-16 ang atong Station Manager nga si Reverend Kim Ryan kanila rin. Unang welcome ang tanan sa mga sa FM 95.3. Wala mi napili kung sa komunikasyon, wala mi napili kung sa title sa simbahan. Ang ato igsoon pag-iusa ang tanan diya sa pagpasalamat sa Ginoo. Dili pwedeng atong lalisan ang Biblia. Dili nato pwedeng lalisan ang title sa simbahan kaysa pagbalik ni Jesus ita maglugdog title ita maglugdog adlaw Sabado ug Domingo igsoon wala Judas kasulatan nga sulat. Lamang ang tao ray kahimo ang atong ikauban sa hukmanan ang imuhang maayong binuhatan. Ang imong performance karon o nag-inunanay ka kang nag-alagad sa Diyos. Maunay ibutang o isilsil sa una-unang salabutan kay pwede kang paninglan sa Diyos sa panahon sa iyo. Salamat sa Ginoo. Iningatan na ugapit sa kabonon ngayon. Maguban-uban ta mga igsoon. Labi na pagkahapon na tayo mga pagsalmotay sa mga hiyas para sa Ginoo. Hindi lang nato na i-mention kung kay mas doon ay surprise. Kaya manganda man niya ang tao. Ang tao mga kaisunan kung kahibal o posibilidad na nagdaw na apan ang pagbalik ni Jesus ikaw o ako dapat mangandam ka kay wala ka maibalo kanus asya mo ba ikaw o ako dunay gitawag maibalo bangutan ko asa masab na mabasa pastor walay lahi na nutukan ni anak Biblia o minsay sila. Unang dalay ko ng Diyos, ilabi na sa pinamuya sa atong station manager Pastor Gideon Canilario, Pastor Kim Ryan Pagkasahol na nakakaroon sa Bual-Bual, Cebu City. Although mga kaisunan, ako rin yun nga i-challenge, ilabi na sa profile ni Pastor Gideon na ay nakasunod kung magdala sa iyang profile na igamit ang iyang ngalan, ayaw ko to o anak. Karoon pa lamang ma-exodo na tayo information, ayaw mugtuo kay kami mga alagad sa Ginoo dili ni mangayog donasyon. Dili ni mangayog donasyon. Tungod kay ang mga scammer karon mga kaigsunan gamiton ang mga pasyente. Gamiton ang mga alagad sa Ginoo. Dalon ang ngalan, dalon ang picture, ipakita pero sa buhay iso. Bao nga magbantay mo. Anytime, even sa akong profile, kung dunay mo gamit, nga muingon nga ako nangayo kong donasyon, ipasa dayon na sa ako Kay ako, wala mangayo kong donasyon. Even sa pagminti natin sa Sign FM, wala ni mangayog donasyon para may makabayad sa luriko. Wala ni mangayog donasyon aron may makabayad sa wifi connection. Subok nga palandungon lamang alagad sa Ginoo makuba ang imahe, maguba ang image mga kaisunan tungkol kay dalon sa mga taong mga scammer aron sila mismo makakwarta timailhan sa kalisod ni ining kalibutan. Hinumdumi igsoon ikaw o ako even sa social media pwede kang butang-butangan. Pwede kang gamiton ang imong hangalan, pwede gamiton ang imong profile aron mauwat ang mga listener. Kay balukos akong igsoon. Kay balukos sa alagad sa Dios. Mao nga manghinaot ko ang tanan nga nagasunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ayaw mo og tuo sa mga tao nga magdala ni anak pagkakaroon. Klarohan ninyo og si Pastor Gideon pala.
kay dunay nakasulod sa iyang nga programa, gidala ang ihangalan, gidala iyang picture nga dugay lang kaniadto. Nahibalo ang Dios ni anak mga kaigsunan. Adunay mensahe si Ma'am Roberta Yutrachi, maayong hapon pastor o sa tanan nga nagsunod niining imong programa Dalay Gud ang Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Roberta Yutrachi. Labaw sa tanan sa imong informasyon. Ayaw mo og tuo kung kinsa man ang tao nga nagpadalag mensahe ninyo even sa inyong karinti. Ayaw og tuo mo dayon. Kay si Pastor Gideon wala na nangayong dimension. Isang kung sa kahitang kong sitwasyon, kita ang mga SM review wala nagdala sa pulong sa Ginoo nga mangayo ni hinabang sa tao kundi ang akong gipangayo mao ang tabang sa Dios. Nagagad mi, naghulat mi sa desisyon sa Dios. Wa mi naghulat sa desisyon sa tao kay nasayod mi, nasayod ko o ikaw na nakahibalo sa mensahe sa Ginoo mapakyas gud ka kung ikaw pagsalik sa imong kinabuhi. Hinumdumi igsoon. Bao nga ako gitsallenge ang matag usa. Nasayod ang Dios sa atong mga binuhatan. Katong mga tao nga layhan nga maka-scam o mga scammer igsoon, manghinaot ko ayaw na ninyo ipadayon. Labaw sa tanan kung ang mga alagad sa Dios nga nagsineryoso o nagmatinud-anon sa pagwali sa maayong balita o maoy inyong gidala aron kamo makakwarta. Hinumdumi dako mong alatubangon sa husay sa Dios. Biblically mga kaigsunan atong i-discuss ang kabahit, ayaw pagpamaka, ayaw pagpangtinggo. Dapat nga sala atubangan sa Dios nga ang imong isigataw may imong dalon nga ngalan aron ka makakwarta sa imuhang katuyoan. Ayaw dal-a igsoon. Usa na siya kapag panamastamas sa isigataw labaw sa tanan sa mga alagad sa Dios. Mao nga salamat sa Ginoo sa mga informasyon. Manghinaot ko sa tanan nga naminaw sa Sen FM, magbantay ta. Nining panahon ng mga igsoon, pertin ang daghanang mga scammer tungod sa kalisod o panginahanglan sa tao aron makakwarta, ibin ang mga pasyente gihimong negosyo. Subok nga palandoon, gawas sa mga taong nagmatinud-anon nga nagsultini. Gawas sa mga taong nagmatinud-anon nga nagsultini. Mag-angkota iso. Labing kabanan o mahigugmaon ka nga Diyos. Lord, salamat o Diyos sa nainaw sa mga pribilehiyo. Ngayon mong gihatag ka na mo karon kami makapaambit sa ibong mga pulog mga mensahe. Niningtag na o dapit sa kahaponon na imong gihatag ka na mo. Ang imong kaayo, ang imong pagkabuutan, mao'y nagkabig ka na mo, aron kami makapadayon sa pagservisyo alang sa imong himaya. Salamat o Diyos, nga bisan pa man sa mainit nga panahon, ikaw nagahatag ka na mo pakugnaw sa among makasingkasing unang-unang sa labuhan. Aron kami kanunay, relax sa among una-una. Salamat o Diyos sa tanan karon nga minaw sa Sen FM 95.3. O sa tanan mga kaisunan din sa balok, dapit sa Pilitigan, dapit sa Kagwig, o sa tibok na kong panimalay, sa among tulo ka mga anak sa akong ugangan, sa ako nga wife karon nga nasa Saudi Arabia. Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Na imo siyang giatiman, imo siyang giampingan, even sa iyang mga agalon. Pasinatiaw sa ang iyang mga kauganan. Kung unsa may anasinatian karon sa mao nga dapit, ipasinati usab ang imong pagkamaayo sa iyang mga kaubanan. Nga sa panahon sa ilang pagbalik din sa Pilipinas, ilang mabalon ang kadaugan, mabalon nila ang kalipay, mabalon nila ang kalikon, kadasikikan kanimo Ama. Lord, salamat o Diyos. Labisan pa man magkalagyo kami, apan diha sa imong presensya, dool kanunay. Salamat o Diyos sa akong pribilehiyo kay gayonan. Ilabi na o Diyos among umalabot nga thanksgiving o celebration nining mao nga dapit. Na ikaw naghantay, ikaw nagsangka sa bisan unsang panginahanglan nining mao nga dapit. Salamat o Diyos sa financial.
nga ikaw nagtagpo ni imong. Salamat po Diyos. Way pagkulang ang imong pagkamaayo kanamo. Lamang naghulat ka sa among desisyon. Lamang naghulat ka sa among trabaho para sa imong kamayan. Nilidapit o tatnak sa kapunon pa. Samtang kami magapadayon sa pagpaamit sa imong mga puno. Lord, gabita, kanunay ang matapos. Dili lamang sa matapos sa kinabuhi, nga nagadala sa mga mensahe, kundi sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Nga walay makapabag o Diyos. Walay mahimo nga kadisturbo, kundi linaw o tataw o yano nga pagsabot diya sa imong mga pulog mga mensahe. Sa tanan karon naminaw sa FM radio, sa Sign FM 95.3, even sa dapit sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malapiot, Cebu City, sa 101.3 sa Shine FM Usaw, even sa Batang Tihil sa Lalaberta. Lord, ako mga pag-ampo na tanong. Inigtak na og dapit sa kapunon, way hulong, way buas ang akong pagpasalamat. Tungod padayon kang nagpapaanayon kanimo. Padayon kang nagsuplay, padayon kang nagtagpo, padayon kang naglikay, nagpahilikay sa bisan unsang katalagman sa mga kinabuhi. Salamat. Inigtak na og dapit sa kapunon karon. Ikaw ang among ihimaya, ikaw ang among gipasiyugan. Labaw sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM. Ikaw nasayod sa ilang sitwasyon o kalimtan. Dungog himaya nga nagdud kanimo ang tanan. Tungod kay maayo ka kanamo. Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 ug sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, at Mindanao. Maayong hapon, maayong hapon, manatang. Atong basahon ang pulong sa Ginoo saglit ang atong oras nagdagan man. Ikaw o ako, dining kalibutana o pagkakaroon, nagkalisod na gayon ang panahon. Anong moingon magkong nagkalisod? Ibin ang mga lagad sa Ginoo nga wala nagbuhat sa ingon, gamitan o pasingilay. Gamiton ang imong ngalan, gamiton ang imong profile, even sa social media, aron sila makakwarta. Mao nga sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3, sa pagkakaroon ayaw mo og tuo dayon nga ang ngalan ni Pastor Gideon o ngalan ang pulong mo kinabuhi ko aron sila makakwarta. Dakong sayo kay ang pulong mo kinabuhi ko wala na kayo og donation. Even sa hospitalization, bisan unsang kahimtang o sitwasyon, wala mi magayo donation. Usa lamang na mapagdaot ibig sa social media sa mga alagad sa Ginoo. Mao nga hinumdumi kung ikaw o ako dili gyud ka manadlukon sa Ginoo, posibilidad yano og sayon kining buhaton sa tao aron matubag o masulbat ang panginahanglan aron lamang makailan. Hinumdumi igsoon sa atong panahon karon, grabe na kangilin, grabe na kalisod. Maunay timailhan nga hapit na mubalik ang langit ng amahan. Ato ning basahon ang Levitico kapitulo 19 versikulo 11 ngadto sa versikulo 18. Naghiskot kini kabahin sa pagpamaka. Naghiskot kini kabahin sa pangpanlimbong. Ang pagpamakak o panglimbong sa iyang isikatawo dako ng ikabuol sa Ginoo. Hinumdumi kung mamakak ka sa imong isikatawo apan dili ka kabakak sa Ginoo. Kung makalimbong ka sa imong isikatawo apan dili o dili ka malimbong sa Ginoo. Hinumdumi kung unsay imong gibugas maoy imong anima. Ako kining basahon kapitulo 19 versikulo 11 ngadto sa 18. Ako lang pahinayan ning atong background exam. Aron paklaro ang kapitulo, ang bersikulo, ang mensahe sa Ginoo nga dili bagay nga mamaka,
dili bagay nga manlimbong ka. Unang-una, mugamit kag ngalan sa mga alagad sa Dios aron ka makakwarta, mugamit kag mga programa nga sikat ug ilado sa social media aron mo makakwarta, hinumdumi at tubangon na ninyo sa hukmanan sa Ginoo. Wala mangayog donasyon ang pulong mo kinabuhi ko. Muna'y klaro, Ikson. Ingon diri mga kaigsonan sa 19, kapitulo 19, versikulo 11 ngadto sa versikulo 18. Ato ning paminahon, manghinaot ko nga naamoy Biblia. Kay wala mo'y Biblia, magsige ra mo paminaw sa palibot o ang giwali nato sa social media pagkaugma nawala na. Mas maayo nga kamo mo'y nakabasa. Mas maayo kamo'y nakapakli sa panit o kapitulo bersikulo sa minsayes Ginoo kay makita sa inyong duha ka mga mata. Maunay klaro. Atong basahon. Atong basahon, Iksoon. Ayaw kamo pagpangawat. Kanang pagpangawat maigsoon, limbong na dili. Labaw panas limbong. Kay dili na imong hinaguan, imong gikawat. Nagtuo ba ta sa tag-iya nga ang tag-iya ni anak mo nas ginhawang pagpasingot, munas ginhawang sakripisyo, hago ulan kun init man unya kawaton. Nag-ingon ang Biblia klaro kaayo, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo panlimbungay, ayaw kamo paglimbungay, ayaw kamo pagbinakakay. Naunsa man na Iksoon, ayaw kamo pagpanglimbungay, ayaw kamo pagbakakay. Ikaw ug ako, Iksoon, gitug-anan sa pulong sa Dios aron ikaw mahadlok sa Ginoo. Ato ning ipadayon kung kahimut-an bagyo ni sa Dios. Kay kung kani kahimut as Ginoo sa Dios, mas grabe pa unya kangilngig ang mga taong bakakon. Daghan magani kay mga bakakon, daghan maganing mga limbungan. Dalon ang ngalan sa Ginoo, dalon ang ngalan sa tao, dalon ang ngalan sa profile sa mga alagad sa Ginoo. Akong basahon. Ayaw kamo pagpangawat, ayaw kamo paglinimbungay, ayaw kamo pagbinakakay. 12. Og ayaw usab kamo panumpa og baka kinamit ang akong ngalan kaysa ingon gipasidan-an ninyo ang gipasipad-an ninyo ang ngalan sa Dios. Dili sa pwede nga muingon ka saksi ang Dios. Ayaw iapil-apil ang Dios sa imong sala. Ayaw dugangi ang imong kalapasan at tubangan sa Ginoo. Pwede kang silutan hinay-hinay sa Dios. Klaro dili. Nag-ingon ang Biblia, klaroho na to pagbasa. Og ayaw usab panumpa sa baka. Grabe. Usahay magud ang tao mas manindot pang paminawon ang mga bakak kaysa dili bakak. Nganuman, ang mga tao mga bakakon, grabe kaina mo introduction. Grabe kaina mo palami, labaw pa na sa gitawag og magic sarap. Apan hinumdumi klaroha og siguroa kay pwede kang paninglag hinahinay sa Ginoo ni anak. Ang tinuod Iksoon ang mga alagad sa Dios dili maoy mahimong mainutil kun dili ang mga alagad sa Ginoo nga gihimuan sa ingon maoy mabulahan. Ingon diri Iksoon sa 12, ayaw usab panumpa o baka kinamit ang akong ngalan kaysa ingon gipasipad-an ninyo ang ngalan sa inyong Dios, ako mao si Yahweh. Grabe. Dayong musin pa mga kaigsunan, maunay inyong pagtuo sa mga alagad sa Ginoo. Mangayog donisyon di ay. Unya ang gidala nga ngalan wala kahibalo nga gipangwartahan na dias uban.
Ayaw mugtuo anang mga scammer oy. Walay mga lingaw sa kalibutan. Ang mga alagad sa Ginoo dili mangayog donasyon. Gawas sa ulo alagad sa Dios. Kay naasab ni ana. Wala na sa among grupo o sa uban pa nga mga FM radio nga nagminsay sa Ginoo. Kung wa mi ikabayad sa FM radio, ngano man daig mga huilom ta? Ngano man daig mohonong ta? Ngano man daig muundang ta kung wa tay ikabayad sa wifi? Lisod ba? Igsoon dili na kabubuton sa Dios. Ngano man hangtod karon wa pa nahitabo nga nahunong og na-close ang FM radio nining mao nga dapit kay maayo ang Ginoo. Mga isyo og sugilanon sa palibot nasayop na. Ngano man hinumdumi ang Dios kamahanan. Ang Dios nakakita sa imong panginahanglan. Ang Dios mao tinugdan sa tanang mga butang. Makita tingali sa palibot nga mga inosinteng mga tao ang nagdala diri, mauna mo'y isyo. Apan dili inosente sa minsayes Ginoo. Unay klaro ekson. Ingon diri, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbinakakay, ayaw kamo pagmilimbungay, og ayaw usab panumpa sa bakak. Ginamit ang akong ngalan kay nag-ingon. Gipasipad-an ninyo ang ngalan sa inyohang Dios. Grabe. Gipasipad-an ang ngalan sa Dios. Kung mamaka ka, magnilimbungay ka. Ako mao si Yahweh. 13. Ayaw pahimusli o kawati ang inyong isig katao. Klaro dili. Kanang pagdala o profile sa mga alagad sa Ginoo sa laman ha. Dili na pangawat, dili na paglimbong, dili na pangilan, aron makailan. Ayaw mugtuo dayon anak karon. Unang salamat sa Ginoo mintras karon pa na nahitabo. Ayaw mugtuo dayon. Kay ang pulong mo kinabuhi ko ang mga FM radio wala na ngayog donasyon. Isag hospitalististon pa. Yan man, ang Diyos may tag-iya sa kinabuhi sa tao. Ang Diyos may tag-iya sa tanang mga butang nga mo'y atong gikinahanglan. Ayaw pahimusli o kawati ang inyong isig katao. Klaro dili. Klaro. Munang karong mga kawatan, klaruhan ang inyong binuhatan. Napay panahon maigsoon maginulsol mo. Ayaw paugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Biblikal din ha. Nga naghago mga igsoon nga karong adlaw dapat ihatag ang ilahang suhol sa mga mumuo right now kung mahimo. Dili na pwedeng imong utangon base sa palang kasulatan kay naghago na sila, nagpasigot na para sa ilang pamilya. Wow! Mga manunuhol, biblical, basaha ang Biblia. Ang naghago dapat dili paugmaan ang ilang mga suhol sa mga mamumuo base sa palang kasulatan. Klaro dili. Onsay gingon, ayaw pasimusli o kawati ang inyong isikatao, ayaw paugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Klaro kaayo. 14. Ayaw tungluho ang taong bungol, ayaw tungluha ang taong bungol. O ayaw alihi ang agianan sa butah. Ayaw alihi ang agianan sa butah. Kahadlok hinoon ang inyong Dios, ako mao ang Ginoo. Kinsay gaingon? Ang Ginoo, dili si pastor, dili si pastora, dili na mga title sa simbahan. Kundili mismo ang Dios mao'y nagsulti niini
Ako mao ang inyong Ginoo, nagsulti niini. Kami igsoon kabasa rami. Ingon ang 15, ayaw paghimo og dili matarong nga paghukom og ayaw pagdaptik sa mga kabos o sa mga adunahan. Himoa hinuon ang matarong nga paghukom ngadto sa inyong isig katawo. Himoa nga matarong ang paghukom sa imong isig katawo. Kana ning pagbutang-butang sakto na. Pamasangil sakto na. Kanang pagduda sakto na. Tumo-tumo sakto na. Dili base sa balaang kasulatan. Nganuman, katurabang mga taong kusog mga reklamador, katong mga tao nga kusog mo'y mubuhat og dautan, maoy kusog ay mo reklamo. Klaro dili. Pareha ra binas taong tapulan nga dili layhan nga mo trabaho pagka reklamadora. Gagmay sipyat sa usa ka isig katawo, tuan na nag-una. Pero mao'y pabuhata, perting pagkakabuya. Mao man ay mga taras, mga kinaiya ni Satanas, mga kwintador. Amen ba? Dini sa social media, dini sa FM radio, wala tay gidipigan. Wa tay gidipinsahan. Biblia ang gibasihan. Kamatuoran, kay ang kamatuoran muhatag kagawasan. Mutuo mo sa dili sa mga alagad sa Dios nga nagwali dinhi sa FM radio apan mao ni kamatuoran base sa pulong sa Ginoo. Way kapuslanan mga kaigsunan kung magtumo-tumo tag sugilanon nga dili nagbase sa mensahe sa Dios. Pag-usik-usik ratas panahon. Gahago-hago rataan na igsoon. Unsay giingon diri? Klaro binakayo. Himoa nga hinuon ang mataro nga paghukom ngadto sa inyong isig katawo. Ayaw pagpalakaw og daotang tabi. Klaro dili. Ayaw pagpalakaw og daotang tabi. Basaha ko na inyong Biblia diha. Kay kanang tabi, magpalakaw ganig tabi, kusog manabi sa silingan sa isig katawo, mga tinumo-tumo na. Ang mga tao nga hinadukon sa Ginoo, mupugong na og sugilanon nga dili bagay nga makadaot sa iyang isig katawo. Apan kung dili igsuot, nindot kain ang mga taong kusog mamutang-butang. Unsay giingon diri, ayaw pagpalakaw og daotang tabi batok sa inyong isig katawo. Ayaw pagsaksi og baka batok sa kinabuhi sa inyong isig katawo. Ako mao ang Ginoo. Wow. Ako mao ang inyong Ginoo. Kay dili siya gusto sa mga batasan sa mga tao nga mga bakakon og mga limbungan. 17. Kung may kasilo kamo sa inyong isig katawo, prangkahi siya aron dili kamo makasala. Tanawa ra ko na. Prangkahi. Og prangkahi, klaruha og tinuod ba ng imong akusar. Kay kung dili mga igsoon, mabalan bigina. Maumagani ang Biblia, gipamatud-an, kung ikaw gisumbong, dapat dunay pila ka mga tao nga mutistigo, nga dili isab kauban nimo sa imong pamilya. Apan kung mo testigo gani kauban ras imuhang panimalay ginsakupan ra nagkaangay ra na ang tawo ana. Ibin gani sa laing mga tao posibilidad gani nga mulaban sa sayop nga pag mga kahimtang labi nagbayran. Klaro dili. Pwede ba ang tao pag ipapatay bayro nag 5 pesos? Tinoo dili. Ayaw pagpalakaw og daotang tabi batok sa inyong isig katawo. Ayaw pagsaksik bakak batok sa kinabuhi sa inyong isig katawo. Ako mao ang Ginoo. Kinsay nagsulti? Ginoo dili si pastor,
dili si pastora, dili si sister, dili si brother. Ang problema manggod og mga Kristohanon maoy hinuoy magpalakaw tabi. Maunay makawalay gana sa mga katawhan nga wala pa sa tiilan sa Dios. Nganuman, ma-discourage man na igsoon. Moingon man ha, maunay nagsimba nga nahimong born again, wala lagi maborn, nya wala pag yun again. Na old again man hinoon, dili man born, old. Lisod iksoon. Lisod. Ingon diri sa 17, kung masilo ka mo sa inyong isikataw, prangkahisiya aron dili makasala. Natanawar ako na. Dili kay dugay-dugayon pahangtod pa naabot sa silingan, naabot sa uban, o yan dili ay tinuod. Kisa may maulawan ana, di ikaw rang nag-isyo. Dili biya nang maong gisyuhan kay mo tagad ra man nimo, simpre inosente biya na sa imong gibuhat. Nga mairas atubang pag-abot sa luyo, gitingkoy na day ka. Tinuod dili. Tinuod oy. Bisag di pa mo answer nga di tinuod. Kaya ang muansir nga dili tinuod katuman ang mga tawo sama ni ana. Tanaw ra ko ng mga tawo nga dili layang maminaw sa mensahe Ginoo, di ba magsigig bagulbol. Sigig reklamo kay ang mga reklamador maigsoon dili magyud na layhang mabuhat sa mga buluhaton para sa Ginoo. Tinuod dili. Mao man ay tinuod. Ingon ang 18, ingon ri, ayaw panimalos o ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. O grabe. Ayaw panimalos, ayaw pagdumot sa imong kadugo. Unsa man ang kadugo, posibilidad imuhang kabanay. Posibilidad sa imong igsuon, that is kadugo, imong paryente, imong igdagsa, o uban pa. Ayaw pagdumot, kay kung ang tao magdumot maigsuon, murag tag si Cain ana. Di kay murag maug yung kinabuhi. Ayaw panimalos o ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isikataw sama sa sa imuhang paghigugma sa imong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Wow! Kinsay nagsulti? Ang Ginoo. Dili si pastor, dili si pastora, nagbasa rami. Dili mi mo angkon ani. Kay kung mo angkon mi amo ning pulong, dako mi bakakon atubangan sa Ginoo. Lamang ang kung unsa ipabuhat sa Dios, maunay among panikamutan nga madayag sa tanan, dili madayag sa tao lamang. Kung dili mismo madayag sa mga panglantaw sa Dios. Amen ba? Ingon ang panultihon kapitulo 28 bersikulo 20 ngadto sa 22. Dili ka magmalimbungon. Klaro dili. Naghiskot ang panultihon o proverbio, dili ka magmalimbungon. Kay kung mahimo kang magmalimbungon, makalimbong makas imong gisigataw, apan dili ka kalimbong atubangas Ginoo. Hinumdumi na. Labaw sa tanan kung inyong gamiton ang mga alagad sa Ginoo. Gamiton ninyo ang mga ngalan sa mga alagad sa Dios aron mo makakwarta, aron mo maka-scam sa mga listener o mga viewer sa social media. Grabe. Unang pagkadawat nako sa mensahe karon o sa picture mismo nga akong nadawat, dugay na ng piktura. Nakabalo ko iksoon nga karong panahon na wala pay simbahan ang atong station manager pagkakaron. Apan unsa pertig yung pagka-iskama. Punang ayaw mugtuo. Kung mahimo iksoon, ipasa sa mga alagad sa Ginoo, kinsa ng mga tao nga nagdalaan na aron matris up na mo na kay pagpakaulaw na sa social media. Pagpakaulaw na labaw sa Ginoo. Ikaw ug ako
ayaw gamita o pasipad-i ang ngalan sa Ginoo. Pwede ra gyud ning inyong butang-butangan apay apan ayaw pagpalabi iksaon kay basig ugma sunod bulan sunod tuig hikab santa sa atong gininawa. Hinumdumi na iksaon. Niingon ang Dios, ako ang manimalos, ako ang mubalos. Manghinaot ko ang matag usa nga makadungog sa minsay sa Ginoo, mo hinay-hinay na ta pagbag-o sa atong kinaiya. Kay kinaiya maginas tao. Kay doon na magay mga taong kinaiya nga layhan ang uban madaot. Sila mo'y musikat. Sila mo'y mahimong aktor sa kalibutan, pero dili aktor sa tubangas Ginoo. Tinoo dili. Kung ang tao adunay plano nga dautan, di ko na mahimutang. Kung ang tao nga adunay plano nga dili mayo sa sikataw, di ko na katulog. Apan hinumdumi, naa ang Dios. Ikaw o ako gimonitor sa ihang mga mata. Way nasaligdan niya Ikson. Ang kung masahon ang panultihon kapitulo 28 versikulo 20 ngadto sa 22. Dili ta magmalimbungon. Wow. Munang ikaw ug ako kung manglimbong ka ayaw na lang magpapatuga igsoon base sa balaang kasulatan. Paninglan yung ka igsoon. Panultihon, ada ma po mo'y Biblia diha may igsoon. Panultihon kapitulo 28 versikulo 20 ngadto sa 22. Ako masahon. Ingon dire mga igsoon. Kapitulo 28 kapitulo 28 versikulo 20 ngadto sa 22. Ingon dire, ang tao nga dili limbungan. Wow. Mangutana ko igsoon unsay kahimtang sa taong dili limbungan. Klarohon na to. Ingon dire ang tao nga dili limbungan magkinabuhi nga badagayaon og malipayon. Wow. Grabe. Ikaw ug ako nahibaluan Kung ikaw dili ka limbungan, unsay imong kahimtang? Magmalipayon. Simpre wa kay gilimbungan. Kay ang taong limbungan maigsoon dili ra bagyo na mahitapong mahimutang. Mangitan usab nang ilaing mga tao mabiktima. Even sa social media, dili lang bag-o na sa akong kinabuhi. Kadaghan kaayo mga tao moingan niya. Moingon, sir, brother, doon ako'y kwartang ihatag, pero doon ay registration 2,000. Akong kiingnan. Kanang inyong ihatag ang minilyon, maor na'y kwai. Ayaw na mo pangayo sa mga tao nga inyong hatagan. Kay kung mangayo mo, kanang inyong gibuhat, okay na sa mga tao mailad. Di na mususok og text mga igsoon. Ikaw ug ako nganong mailad ka, kay magpailad masab ka. Nganong nailad ka, kay doon na maka-interest nga madato ka. Kadaghang mga tao mga kaigsunan nakabalig gahupan nakabalig yuta ug unsa pa mga sakyanan kay gipasaligan. Padal-i ko dayon karon. Moingon pa gyud karon. Hagiton pa ka maigsuon ug di gani ka mo padala pangitaon imong pamilya. Grabe naman kamo na hinuoy manghasi sa mga tao mga kaigsunan nga nagtuman sa kabubuton sa Dios sa may nakaon ini mga tawana. Wa ba ni makakaog barongoy igsoon? Mao pa na yung magpaisog-isog. Kay mamugos. Maupay mangayo mga kaigsunan, maupay magpaisog-isog. Ayaw mo pagpadala igsoon. Ayaw mo pauwat, even sa social media. Ako kining basahon be. Tanaw ra ko diri. Ang panultihon nagsulti kanato. Ingon diri, ang tao nga dili limbungan, magkinabuhi nga badagayaon ug malipayon. Simpre.
Wa ko say gilimbungan. Magkinabuhi ko siyang malipayon. Ngano man ang iyang kinabuhi, hinaguan man na niya. Tanawa ra ko ng mga limbungan. Di man na mahitabo mahimutang. Makalimbong na karon, mahurot man na tayo, kay magsalig man na. Na po'y laing mailag ana. Ang problema magod mga igso nung magkatungon na sa mga taong dili mailag, diha na sila maglagot. Munang musuwal na ilang high blood. Ikaw ug ako, ug mailad yung kang igso, masuwal sa ni mong high blood oy. Tanaw ra ko diri, apan kung magtinguha ka nga madato, pagdali ikaw pagkasilutan. Pangutana mo igsoon, unsa man day isilot kung ang tao magdali pagkadato ato ning basahon be? Apan may mga tao nga maghimog tinunto aron makadawat bisan sa labing gamay nga suborno. Tanawa ra na kanang magbuhat og tinunto gusto makadawat bisan gamay nga suborno. Hello. Grabe kay Biblia no? Grabe kay Biblia nga mo'y discuss nimo og nako kung ikaw magbasa. Kay kung dili gani igsoon, ang atong kinabuhis kalibutan wa gay insaktong baruganan. Mura tagkatunggapnod ba? Bisag asa birahon, guyoron, hasta. Hangtod mawasag na lamang agapnon. Mga palot, mga unsa na lamang, mga bali. Osbo na ko pagbasa ang 20, ngadto man ni sa 22. Ato ni klarohon. Ang tao nga dili limbungan, magkinabuhi nga badagayaon. Wow! Munang ka ng mga tao ng mga limbungan, magamit pag yung profile sa mga alagad si Ginoo aron makakwarta, gamiton pag intawon ang mga pasyente. Kaya nangayo dag og donisyon ang pulong mo kinabuhi ko pagkalayo. Ang problema magud anak mga igsoon, naapagoy picture sa akong igsoon, akong giingnan, dugay na ng pictura. Ug nakabalo ko, nga wa pa'y simbahan si Pastor Gideon karon. Batod pa mga igsoon, nga naanak ko ni simbahan, apay daghang wagay ang hintaw bitaw. Onya, ang gibutang diha mga kaigsoon na tuara ng tambor Thanksgiving kay nagwali sa mensahe sa Ginoo. Kini batang mga limbungan ba mga igsoon pagkagrabiha. Usay mahitabo ana kung dili gyud mo magbag-o, impierno. Dili ko hukom ha. Unsay dangatan sa mga tao ni ana, impierno. Ako narong basahon. Aron makabalo ta. Kay basig magsalig ta ba mga igsoon? Ikaw ug ako kami mga alagad sa Ginoo kay mahanaw man gyud mi. Di man gyud na mo ikagarantiya. Pero timan ang among giwali dinhi sa social media, mao ug mao ni kamaturan. Dili mami mahadlok. Dili sa mi mabalaka. Sa among kinabuhi ug usay ugma namo. Nganuman, ang Dios maoy angay namong kahadukan, dili ang tawo. Hello? Ikaw ug ako, pareha man tang tao atubangan sa Dios. Lamang igsoon siguro nga ang imong kinabuhi inlahin sa Biblia. Ingon diri ang tao nga dili limbungan, magkinabuhi nga madagayaon ug malipayon, siyempre. Ang iyang hago, ang iyang sakripisyo, ang iyang pagkugi, pasingot, dili iniskam. Dili gikan gikuha sa limbong. Dili gikuha gikan sa kawat. Tinaw dili. Biblia mo atong basihan mga pinangga. 21. Kung aduna kay pinalabi, kini dili maayo, tanawa ragot. Kung ikaw ug ako dunay pinalabi, nag-ingon ang Biblia, dili maayo. Apan may mga tao nga maghimog tinunto. Patan kawara na. Apan adunay mga tao nga maghimog tinunto. Aron makadawat bisan sa labing gamay nga suborno. Wow! Sakpan. Base sa balang kasulatan. Dunay mga tao nga maghimo niini bisan sa gamay nga kantidad mangayog
mangayo og tinunto aron makadawat og gamay bisan suborno. Unsa man ang suborno? Pakakwarta bas dimbong. Tinuod dili. 22 ang taong hakog buot madato pagdali tan-awa na. Ang taong hakog unsay batasan nini? Tan-awa ra. Ingon diri. 22. Ang taong hakog buot madato pagdali og dili siya masayon inig abot sa kawadon. Siyempre, ang giuna-una anak mga igsuon pagkadato raman na. Wala man na maguna-una pagkaugma may igsuon og mapordoy na. Human goodbye Philippines. Kauna-una raman na mga igsuon nga kanunay nga badato bisan na pordoy na di ay. Hello. Ang atong oras karon maigsoon, hapit na magyud alas 5 na hapit, alas 5 naman ay kapit. Last nga mga bersikulo. Manginaot ko sa amubok na tong mensahe, do na tay makatunan. Kay kung dili ta maminaw sa mensahe, pinaagi sa balaang kasulatan, maiskam yutang tanan. Labi nagma-interes kang mahimo kang bilyonaryo, trilyonaryo, mahimo kang madato. Egyo na. Mahitabo, kung ikaw dili mo tuman sa kabubuton sa Dios. Ingon ang Juan kapitulo 18 bersikulo 33 nga 36 ngadto sa 38. Dunay mensahe si Jesus. Simpre maigsoon makaingon ka nga o sa kay mensahe ni Jesus related sa atong mensahe karon. Atong basahon ang Juan kapitulo 18 bersikulo 36 ngadto sa 38. Last nga mga bersikulo kapitulo nga atong ipaabot dinhi sa Sign FM. Sa samang takna, sa samang higayon og manganlawa sa kanlawon, mag-uban-uban ta sa atong programa. Ang imong pulong mo ilang parahan sa kung mga tilog kahayag sa kung alagianan. Padayon ta sa revelasyon mga kaigsoon. Unsay giingon diri sa 38 sa Juan 18 kapitulo 36 bersikulo 38. Wow. Ingon sa 36, tan-aw ra gud diri igsoon. Si Jesus mitubag kinsay iyang giingnan niini, usa ka hari. Si Jesus mitubag ang akong gingharian dili niining kalibutan. Unsa di ay ang gingharian ni Jesus? Dili aning kalibutan. Ikaw o ako kung imo nang sabton, kung musunod kas kinabuhi ni Jesus, ayaw pag-agpas sa mga butang kay ang gingharian ni Jesus dili dinis kalibutan. Apan kung ikaw nagtinguha ka nga madato, nagpasabot ang imong gingharian naa sa kalibutan, wala sa langit. Klaro dili. Diha nimo masabtan ang tao. Kung ikaw o ako dili gani maminaw sa mensahe Ginoo, dili gani magbuhat subay sa kabubuton o planos Ginoo, ang imuhang plano o ang imong desisyon na aras kalibutan, wala sa langit nun tang amahan. Nanawa lang gud si Jesus. Iyang sulti igsoon, dili na akong sulti. Ingon siya, si Jesus mitubag ang akong gingharian dili niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya ba niining kalibutana, ang akong mga sakop makik-away unta aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudyo. Wow. Iyang gi-illustrate ang iyang mga kauban. Kung iya pa unta sa kalibutan, nakig-away na ang iyang mga sakop sa panahon nga gidakop si Jesus. Mudipinsa na unta ni, magpakamatay na unta ni, silbi sila mo'y bodyguard ni Jesus. Apan ibin gani si Apostol Pedro ning sibat. Nakabalo ba ta mga igsoon unsay obligasyon sa gitawag mahimo kang bodyguard? Kung mahimo gani kang bodyguard, naa kay giatiman o gibantayan. Kung mapatay ang imong gibantayan, ikaw nga bodyguard, tanga kang pagkatao. Hello. Ang tinuod nga bodyguard, maunay mo dipinsa sa iyang gibantayan bisan unsay mga pangitabo.
apan kung dili gani igsoon, dili na loyal sa iyahang trabaho. Tanawa lagod si Jesus. Si Jesus ang maayong magbalantay sa mga karnero. O si Jesus nakaila sa iyang mga karnero, o ang mga karnero nakaila ni Jesus. Kung ikaw dili makaila sa pastor o pastora nga naglid sa simbahan, ibin sa batas sa kinaya dili ka kaila, posibilidad igsoon maiskam ka. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Ma'am Managat o Maniete nga nagasunod sa ato nga programa. Maghinaot ko nga pagkakaroon kung maka-encounter mo kung dunay mangayog donation pagkakaroon nga ginamit ang profile, ang pulong mo kinabuhi ko, dili na mao. Dili na si Pastor Gideon. Kontakan ninyo personal si Pastor Gideon kay kana scam na sa social media. Mao nga wa nasab nako na padugay-dugaya. Kay nakabalo ko sa motibo o kahimtang sa akong igsoon sikad pa kaniadto hangtod karon. Kung mahimo gani kang bida, bidas Ginoo naasay kontrabida. Hinumdumi ang tinuod nga mangga kung namunga og nahinog na batuo ni bisan kinsa ibin sa social media. Klaro dili. Unsay giingon diri mga kaigsunan? Si Jesus miingon, si Jesus mintubag ang akong gingharian dili niining kalibutan. Tan-aw ra guna. Kung ikaw dili ka taga diri sa kalibutan, apan ang imong kinabuhi nagumon sa kalibutan, sa tupa ang imong gingharian wala sa langit kundi hinaas kalibutan. Kung magumon kas imong negosyo, kung magumon kas imong trabaho, kung magpaumid ka sa bisan unsang kahimtang sa kalibutan, nagpasabot ang imong gingharian og salapi dinhi sa kalibutan lamang. Apan kung ang imong kinabuhi nagumon sa buluhaton sa Ginoo, nabisi sa pagwali sa mensahe sa Ginoo, nagpasabot ang imong gingharian, imo nang gihinay-hinay pag-construct dito sa langit ng Tang-Amahan. Wow! Hinumdumi kung makatabang kas imong isikataw nga wala ka mag-after nga makabalos sa imong gitabangan, hinumdumi usa na ka pundasyon nga ikaw naghimo og kingharian sa langit, kingharian nga dili maagaw ni bisan kinsa mga pinangga. Tiniining kalibutana lumalabay lamang ta. Ikaw ug ako mga pinangga lumalabay lamang tas kalibutan. Hinumdumi ang moatubang ang imuhang binuhatan ug ang akong binuhatan. Ingon diri si Jesus sa sais, sa city. Ingon diri sa unahan, ang akong sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo, apan ang akong gingharian dili iya nining kalibutana. Kinsay nagsulti? Si Jesus. Wow! Ingon ang 30 City, tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Ibig si Pilato na nahibulong na, nagubot si Pilato, giingnan si Jesus, hari ka ba di ay? Unsay tubag ni Jesus? Perting mo buara, tanawa ra gud. Niingon si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Ingon si Jesus, si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Grabe sa. Unang ikaw mga ikson kung magbasa kag Biblia, malingaw ka oy. Dili na ka. Doon na kay pamaagi ikson. O say gitubag ni Jesus, gikasulti mo na nga hari ako. Nagmutana si Pilato aning panahon na may ikson, ingon siya, hari ka ba di ay? Ingon si Jesus, mintubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini ako nataw og mianhi sa kalibutan alang usa lamang katuyo. Unsay tuyo ni Jesus? Ayay. Unsay tuyo ni Jesus? Usa ka tuyo lamang. Grabe sa.
usa ka tuyo lamang ang iyang pagpakatao sa kalibutan. Ningon, alang sa usa ka lamang katuyo nga mao ang pagsaksik sa kamatuoran, ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Wow! Kinsa katong naas kamatuoran? Mamati sa mensahe ni Jesus. Kay katong dili mamati sa mensahe ni Jesus, wala diha ang kamatuoran. Kung dili ang kamatuoran, wala sa ilang kinabuhi. Maumanggani din sa social media, even sa FM radio, doon ay mga tao masakit pag-ayo, labi nagmakawa, makadungog sa tinud-anay nga mensahe gikan sa Ginoo pinaagi sa mga alagad sa Dios. Hinumdumi ni ingon ang mensahe sa Ginoo, ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kinsay kasulti si Jesus. Ingon ang 38, kay unsabay kamatuoran. Grabe. Kay unsabay day kamatuoran. Nangutana si Pilato kaniya. Ultimo si Pilato nga sikat kaayong hari, may wag gud kaagpas. Wag gud kaagpas. Samot mga kaigsunan sa mga tao, dili himasag pulong sa Ginoo, di ko nakaagpas. Di isang nakasabot. Apan niingon si Jesus, ang tinuon nga akong mga tinunan mamati sa mensahe nga gikan kanako. Kay ang akong mga mensahe dili ang akong mensahe, kun dili ang mensahe nga akong gimensahe kaninyo gikan sa akong amahan nga mo'y nagpadala kanako. Wow! Ang tanan na mong gimensahe di ko ni amuah. Di tumoy mo angkon ani, kun dili ang among giwali sa social media ang mensahe nga gikan sa Ginoo. Muhinungdan ikaw ug ako maningkamot nga magkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Jesus, kay balaan man siya, dapat ikaw ug ako magbalaan kay si Jesus balaan man. Magampo ta igsoon. Labing kamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkikuban karon. Salamat o Dios sa takna ug panahon nga imo kaming gipanalipdan. Wa kami gitugyan sa bisan unsang katalagman kundili imo kaming giproteksyonan. Salamat o Dios sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 ug sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, Amahan. Lord, proteksyon ug bantay. Labi na karon nga sa kinabuhi ni Pastor Gideon, Amahan. Lord, ako mga pag-ampo nga na kanimo. Kung unsa man kini nga mga pagtumo-tumo sa social media, Amahan. Lord, nga unta ang mga tao nga naghimo nini mahinadlokon ug muhadlok nga na kanimo. Wa kami mahimo o Dios sa among kaugalingon kun dili maulamang ang pagtugyan kanimo, Amahan. Salamat o Dios sa mga challenge nga moabot kanamo ug ang tanang kalisod mga problema nga moabot kanamo. Nasayod ako o Dios nga kining tanan kaya nimo ning sulbaron. Lamang ang among buhaton, Amahan, mao ang pagtahod ug pagkamaynadlokon nganha kanimo, Lord Jesus. Dungog himaya nganha lang gyud kanimo ang tanan, pinaagi sa ngalan ni Jesus, pinaagi sa ngalan samahan sa Anak, sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o Amen. Ang atong oras mga igsoon, hapit na gyud alas 6, alas 5:46 na sa kahapon. Maayong pagpanihapon, maayong pagsikay-sikay o lumakaigsunan. Sa samang takna, sa samang higayon, unyang kanlaon, mag-uban-uban ta sa atong nga programa. Ang imong pulong ulang parahan sa kong mga tilo, kahayag sa kong alagyanan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105, sa gisabak nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa matag pulo, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulo nga magagula sa baba sa Dios, pinaagi sa barang kasulatan. Ikaw ug ako nagkinahanglan ini. Dili lamang kami nga mga alagad sa Dios, even kaming nangalagad sa Ginoo, even kaming mga alagad sa Ginoo, nagkinahanglan ini hangtod sa pagbalik ni Jesus. Wow! Itak na og dapit sa kakunon manamilit ng inyong ubos nga alagad. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaol, ni asaw ang inyong ubos nga alagad Pastor Sapri Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagkingambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan oras sa alas 5:40 City sa kahapon. Happy Sunday everyone. God bless everyone. Luzon, Visayas, and Mindanao. Mag-uban-uban ta sa samang takna, sa samang higayon, onyang kadlaon. Ang Ginoo magapanalangin.